Unsa may imong maistorya ni Pacquiao nga gihimuan man niya kang tipara imong mata? Yawa ka man ni Pacquiao. Buang ka. Nakachamba lang kag kas-as akoa, mura na kag sikinsa, pakulawan na dayon ko nimo. Ayaw gyud ko og pakaulawi. Ingon pa ka nga gwapo pa ka sa kuha. Pislat man kay ng ilong nimo, buanga ka. Ali diri. Kung mag-rematch mo ni Pacquiao, sa man sukol pa ka? Ha? Kiaha. Di ko eh, patay na. Nya nagmulian ning akong mata. Suko akong mama. Buang. Inyuha na po may pakulata. Ang tawag ko ninyo ako ang isa ka mata. Hanap-hanap na kayo. Di na kayo kita. Hmm? Na? Pero mag-in-English sa mi. Ah, murag pildihon jud nako siya na ba? Kay kung magboxing man gud ming duha, murag gansihon jud kay ko. Ah, bata pa gud ko kana siya idara na. Manghod pa day kanya? Gahi na kay na siya kada si Manny. Putot pa lang ko. Pero kada si Manny, kuprasuno na. Unsaon na napagpildi? Asa dapit ang parte sa kamot ni Pacquiao ang murag kusog manumbag? Kana gyud iyang wala may kusog musuntok. Hasta ang to ana kusog ra gihapon, pareha ra. Pero murag iyang wala kay kusog-kusog niya. Tanawa gud ni ninyo akong eyeglass, akong mata, di ba naa man ay pabor siyang wala? Naa gyud ay bay. Makita ra ka bay. Ah, oo, makakita ra biya, pero mura lang kita ni night vision ba, mura gibalayan ni lampinig itong mata. Pero sige lang, ana na gyud na. Sa ato pa okay ra day si muha kulatahong ang Pacquiao. Oh, buang ano man. Magmuskitiro pa man gani ta, kulata pa. Ngano man gyud na si Manny Pacquiao nga di man gyud mapildi? Tigulang naman ako, bata pa. Ani gyud hinuon si Manny Pacquiao. Pirti gyud kay ni kasugarol ni pirminti lang ni maadtog bulangan kada Domingo. Sige ra na siyag dala ato yang manok daw nga mura daw tog para bulang. Grabe lagi. Kini gyud hinuon si Manny Pacquiao, Diyos nun ra nig away pero makadaog na sa bulangan mosimba. Mao gyud, tinuod na. Tinuod na eh. Mao nang ako dili gyud ko mobilib ni Manny. Mao nang ako bahalag mapildi basta dili lang gyud ko mangilad og mga tao eh. Mapakaron ingnon ka. Mao ra gyapon. Unsa may gusto nimo isulti ni Manny Pacquiao karon? Ako alang magpaabot lang ko niya mag-rematch pa mi. Kay kining bunog sa kong mata, balhin ako niya.